Ikaw, O Kristo, palihog mangling. Nahinumdum ako sa karaan na kaayo nga sinulat ug nahimo na nga musical play sa daghanan nga mga lugar ug nahimo usab nga nindot kaayo nga salida niadtong 2012. Kining maong author mao si Victor Hugo ug ang iyahang gisulat Les Miserables. Nahinumdum ako ni atong maong aktor, the main cast, si John Valjean. Nangawat tungod sa kalisod ug tungod niya na priso. Human sa pila ka katuigan na dito sa prisohan, gihatagan siya og temporary freedom, parol kung sa ato pa. Ug langyaw siya sa layong dapit aron magsugod sa bag-ong kinabuhi. Dito siya gipapuyo sa balay sa obispo. Ug niadtong maong balaya niadtong maong gabiho na natintal siya sa nindot kaayo ug nagasidlak, nagagilak na mga kandelabra ug mga gamit sa obispo, mga gamit sa misa. Busa tungod niini gikawat niya. Ug diya siyang pagkawat, nasapnan siya. Ug gidala siya sa mga pulis balik ngadto sa balay sa obispo. Dala ang iyang mga gikawat. Naghulat na siya nga iduot siya sa obispo. Apan ang obispo mitubag, my child, you have forgotten the most precious one that I should have given to you. Anak, nalimtan nimo ang pinakanindot nga butang nga ako untang ihatag kanimo. Busa tungod niini nangakurat ang mga pulis. Wala day siya nangawat. Wala miingon ang obispo. Ug tungod niini nahatagan siya sa iyahang freedom. Niadtong maong gabi una, si John Valjean nakapamalandong ug nangutana sa iyang kaugalingon, who am I? Who I am? Ngano, bisan unsa ko kadaotan, giluwas pa man ko. Ngano, ako maning nadawat og naangkon nga kaayo. Bisan pa og dako kaayo ko nga makasasala. Bisan sa tao nga akong gikawatan. Iya akong gihatagan og bagong higayon sa pagbago. Ud atong nahibaw-an, humaniini na ning kamot siya nga magbago. Bisan pa ko ang iyahang kagahapon kanunay nga migukod kaniya. Apan naning kamot siya nga mahimong bagong tao, maayong tao. Kay tungod na ilhan niya sa iyang kinahiladman na kung uban tao nakakita sa iyang kaayo, why not himself? Ngano dili man niya makita ang iyang kaugalingong kaayo. Mga igsuon, diya sa atong pagpadayon sa paglawig niining panahon sa Kwaresma, importante kaayo nga aspeto sa dalan sa kabaguhan, mao ang pagpalawom sa pagsabot unsa di ay ang tinuod nga kabaguhan. What is genuine conversion? Kung miaging Domingo, gipamalandungan nato ang kabaguhan diha mismo sa kabaguhan ni Kristo sa iyang panagway dito sa bukid sa Tabor. Karon gihagit kita ni Kristo nga atong nakita nga kabaguhan ato usab o nga masinati ug maangkon. Ug una sa tanan kining maong kabaguhan dili external nga kabaguhan kundi dili kabaguhan sa kinahiladman. Kabaguhan diha mismo sa kasing-kasing nga mag-ila sa iyahang kahuyang ug kapakyasan. Apan mag-ila nga taliwala niini siya gihigugma ug giamuma. Nan,
Ang unang lihok sa tinud-anay nga kabaguhan sa atong kinahiladman, mauman ang pag-ila kung giun sa kita paghigugma sa Dios. When we go back to the history, we come to recognize it is God who loves us first. That is why we try to repent and renew our lives. Ang Ginoo ang una nga mipadayag sa iyang gugma, busa tungod niini maningkamot kita nga magbag-o, kay gusto nato mahimong haom nga mudawat ni anang maong gugma. Dili ba kini ang nasinati ni Moises? Si Moises nga gipalayas kay tungod nakapatay sa iyang igsuong Israelita og sa Ehiptohanon. Si Moises nga nakasala. Si Moises nga hugaw o gipalayas. Dito na sa kamingawan. Nindot kaayo ang pimahen. Si Moises nga sa una hari-hari tungod kay nahimong adopted nga anak sa hari sa Ehipto, gipalayas. Ug karon nagpuyo dito sa disyerto. Nomad, walay balay. Apan diha mismo sa kasinatian sa iyang kawadon, ang Dios nagtawag kaniya, Moises, Moises. Ug kini ang nindot kaayo nga kamatuoran nga gaibalik-balik kanato. Bisan sa atong kangilad, bisan sa atong dili ka mabungaon, bisan sa atong kasalanan o kasaypanan, ang Dios kanunay nagtawag kanato. Ug siya mismo ang miuna sa pagtawag kanato. Nindot kaayo ang dokumentong Dei Verbum sa ikaduhang Konseho Vatikano nga nagkanayon. God needs to reveal Himself first, because if He did not reveal Himself first, we could not have any chance of knowing Him. And if we do not have any chance of knowing Him, we could never love Him. Kay dili man nato mahigugma ang usa ka tawo, usa ka butang, usa ka panghitabo nga dili nato ilhan. Busa ang Dios mismo mo ay miuna kapag hatag sa iyang kaugalingon aron ato siyang mahigugma. Nan mga igsuon, ang dalan di ay sa kabaguhan, tubag sa kasing-kasing nga nagiila nga siya gihigugma. Hangtod tataw, klaro, konkreto, makabtan, mabahuan, makita, masimhutan nato kanang maong gugma diha mismo sa atong kasingatian ug kinabuhi. We could never have genuine conversion. Again, genuine conversion begins with experiencing how much we have been loved by God. Ikaduha, human sa kasinatian ni ining maong gugma, ang pangutana, giunsa nato kini. Ang Dios sa iyang kamahigugmaon matinud-anon, makanunayon nga magtawag ka nato. Makanunayon nga moingon, Kok, Jackie, Moises. Apan ang pangutana, naminaw bata? Ang kabaguhan di ay magsugod ko ang atong kasing-kasing wala lamang nakasinati kundili naminaw usab. Usa ka pagpaminaw nga maghatod ka nato ngadto sa paglihok, pagbuhat. Nindot kaayo ang unang pag-ampo. Ang atong unang pag-ampo nagpahinumdum ka nato, o Ginoo, matag tuig ihatagan mo kami sa kahigayunan sa kabaguhan. Diyang gitudluan mo kami sa dalan sa pag-ampo, pagpuasa, o pagtabang sa mga kabus.
Kini kanunay nga naa sa atong mga kamot. Kanunay gipahinumdum ka nato matag tuig, day in and day out of life. Apan ang pangutana, seryoso bata niini? Ang pangutana, how serious are we with our faith? Unsa kita ka seryoso sa dalan sa kabag-uhan? Ubasin kita katong mga tao nga, unya na lang, sunod na lang. Si Jesus sa unang bahin sa Ebanghelyo nagpahinumdum, ang mga katawhan nga gipangpatay, wala nahimo niini tungod kay mas makasasala sila. Apan gigamit kini ng mga ehemplo ni Jesus aron pagpahinumdum kanato, wala ta kay balo kanos ang mamatay. Wala ta kay balo kanos amo abot ang period sa kinabuhi nato. Nan ang pangutana, maghulat pa day kita nga moabot na ang period para moingon kita, ay sayang wa ako nakabag-o da. Ay sayang may pagibuhat nako. Dili ba ang karaan nga panultihon mingon, walay nag-una nga pagbasol. Naan mga igsuon, ang Dios magpabilin kanunay matinud-anon ug maghulat kanato. Apan kauban niini ang kamatuoran, dili ta forever sa kalibutan. Mga matay kitang tanan. Ug sa adlaw sa atong kamatayon, we could not do anything to save ourselves. Sa adlaw sa atong kamatayon, wala na kitay mabuhat aron luwason ug maluwas ang atong kaugalingon. Kay tungod sa kinabuhi nato niining kalibutan, kanunay na kitang ihatagan og panahon ug higayon para maluwas. Apan ang pangutana, unsay atong gibuhat? Tingali konkreto nga pangutana, kumusta na ang inyong alay kapwa alkansiya? Nanay sulod? Nagsineryoso taad to? O, ay pader, nalimtan man pader? Ay gibutangan ako sukli ganina pader, kay bugat man's bulsa. Kumusta na atong matag Biyernes nga pag-abstinensya? Ay pader, kalimot man ko pader, Biyernes man di ay. Lami man gud tong butoys nga nag-abri na tong Biyernes des Sintro. Ay pader, wa mo ko'y lain pagkaon dito pader, karni ra gyud. Ay pader, pasensya pader ha, wag ko kaampo pader kay nakatulog ko pader. Wa ko kasimba pader kay nang laba ko pader. Pero until when? Until when? Dobi kong ugma, mamatay ka. Dabi pagpagawas ni mo nini, maligsan ka, matay ka. Dabi kung di nakakamata ugma, saan naman? Dabi, kung wala na'y ugma nga ihatag sa ato, unsaon naman lang. Ay, sayang. Wala na rabay indana. Wala rabay rewind ang kinabuhi. Wala rabay take two sa kinabuhi. Kung impyerno, impyerno rabag yun. May tingali kung kapot patag purgatorio, daw bi kung impyerno kay wa gyud ka kabasol maski gamay. Unsa man ha? Ikaw manggod Lord, wa manggod ka nang hinumdum sa ako Lord?
Nan mga igsuon, nini katulong Domingo, gipainom-duman kita balik sa ato ang simbahan. Unsa ka seryoso kita sa atong relasyon sa Dios ug sa atong dalan nga mahimong tinuod nga Kristiyano. Dili ra ba dula-dula kini? Ayaw huwati nga yahungan ka na sa mga tao kay naa ka na sa sulod sa lungon para muingon, Pader, pasaylua, sayang ang tanan. Di narabata kasulti, ana. Ayaw hulati, nga di nakakabangon ug moingon, Pader, pasaylo ako, Pader, kay daghan ko gisayang nga mga higayon. Dawbi, kung wala na nga higayon, unsaon naman lang. Ang Diyos magpabiling maluluyon, apan ang pangutana, giunsa nato kining kaluoy. What have we done to this fount of mercy? Bisan pag naay tubod sa tubig, mamatay gyapon ta kung di ta mo inom. Bahala pag naglinya ang pagkaon, kung dili nimo ihungit kanang pagkaon, dili gyapon ka mabuhi. Bahala pag naana ng tanan nga gihatag kanato, kung dili gyapon nato puy-an ug sudlan o gamiton, wala gyapon ang tanan. Dili unta masayang, ug dili unta moabot ang panahon nga kita mismo moingon, sayang Lord, unsaon taman, dinhi na lang gyud ko. Dinhi napay higayon. Ang sunod nga kinabuhi, forever na. Kung impyerno, forever na ka-impyerno. At least kung purgatorio, kung naapay mag-ampo sa ato, madada pa. Pero kung wala po'y mag-ampos imo, patay. Unsaon naman lang. Unsa kita kaseryoso sa atong pagtuo o nining dalan sa Kwaresma.